Hi, sir! Oy, Cher! Kumusta? Maayo ka nakabisita ka na ako diri sa akong eskwelahan karon. Wow, may pa-shades na karon ha, in fairness. Bagay ni mo, Cher. Guwapa ka. Pero, murag bugat ka kasi mong naong ng imong shades dai. Murag kagalok domigo dai. Pero guwapa, Cher. Bagay kay ni mo, Cher. Ay, grabe ka ikaw, hinawayon kaayo ka. Over po ni siya, oy. Mura sa na siya kung ana-ana di, Ma'am Ellie. That is what we call constructive appreciation. Pero by the way, binuang lang na, oy. Usap imong tuyo nga, di kalit na makagbisita na ako karon. By the way, bakas lunon ko. Ha? Kasluno na ka, Cher? Pag sure ba? Single pa gani ka ato ni aging bulan, niya karon, kasluno na ka? Naa di ay kay boyfriend? Wala juga gatel na ako. Binuang sa nang imo. Tinuon? May boyfriend ay ka, Cher? Uy. Nila ichika kay ikaw ba yan? Suyaon ba kay ka? Dili yun. Mahadlok ang jug ka, Cher. I-share, i-chika ang imong boyfriend diri ka na kay basin. Makita siya na ako. Beauty niya ka diri. Skin. Taas kag ilong. Lamig kag nabil. Pang Angelina Jolie. Basin makita siya na ako, Cher. Ano siya magugman ako. Chika lang. Pero I'm happy kaayo ni mo, Cher, ha? At least, nakakaplag na dyan kag someone nga mo, gyoy. Mubungkag sa imong tinapok, Cher. Hindi mong bayad. Ikaw ta kung pangatahon sa kasa. Ay, sus, binarato ra kaayo ko, Cher, oy. Professional singer ko, Cher, pero, i-remind lang tikaw, ha? Dili ako singer para pangkasal. Ako hubkas, pamalandong, death anniversary, last nga pangadji, last nga haya. Paano po ko ka ng professional singer po ko sa mga barangay, sa mga funeral homes. Pero, kung gusto nyo kang ako'y mo kanta, Cher, ang akong rate is 1,700 per song. Uy, hangyo din ha. Murang sa tag-different. Kusugri ba ka ika na kumayo sa una og sudan. Nasta lugaw. They're very essential. Ay, syempre, oy, may discount. Unsao na lang atong pagka-amiga, Cher. Pero grabe ka ha, kung maka-throwback, pati mga lugaw imong gihatag nako sa una uban pa, imong yung gibalik. In fairness, Cher, lamian kat imong lugaw sa una, which is a very essential. Yung mga batang 80s, makalandong jud ko ana. Pero, pangutan lang nako, Cher. Sureball na ba jud ka? Uy, sure na sag ko niya. Uy, kagrabe sa nimo pangutana. Uy. Ayaw lang kalain sa pangutana, Cher. Siyempre, amiga gyud ta, concern sa ko sa imuha. Ganahan jud po ko nga mo settle ka with someone nga na siya lang yun ang palangga kanimo kana di ka pasakitan, kana kabiyaan, di ka pasagdaan, kana mura ba yang ihatag tanan mo kinahanglan ka ng someone nga reliable gyud, Cher. Pero ikaw, unsa day ang reliable partner para nimo? Kana yung lalaki, Cher, nga mutabang na ako og print sa akong mga modules. Pagkahuman, inig ka Lunes, mutabang siya na ako og distribute. Inig ka Bernes, mutabang siya og kolekta. Human, mutabang siya sa pag-disinfect o pag-checking sa mga module. O mutabang siya sa tanan ako mga paperworks. And most of all, Cher, kana lalaki nga dili matandog akong chalk allowance, clothing allowance, ako mga bonuses, pati mga hazard na ako. Kana yung dili mahilabta na, Cher. And most of all, kanang dili ko niya palunon.